Saon ko problema hay. Tani. Naunsa ka bay? Mura magdako kay problema. Dako jud kay problema bay. Unsa man din ang problema ba? Problema mo kay bigi. Wala mo guyub. Wala mo guyub. Sus, kamatay. Maora din yung problema. Ako mo gani wa ko mag-ingon nga wa ko'y kwarta, wa ko iyab. Sus, parehas yun ang problema bay. Saan mo tanong ano, di mo ka uyab? Lagi? Sus, sa'yo na ka nagsolusyon ng di mo kauyab. Solusyon nga yun. Ang solusyon ng di mo kauyab, mga bate kimugnaw. Nagpailong ng rini, nag-ilong sa unggoy. No, yun. Inaw pa ni Waway, murag bangburan. Sus, kinawayon sa Gino ni Mario. Wa ka magtanaw yung naw nga. Murag tanduay kalapad nang imong naw. Mo gidura may gwapo. Pura man ginaglubot sa kaha imong naong kalagom. Nya, Mario. Hinawayon magid kay ka. Nakoy pangutanan nimo. Ito man. Nya, kanay mo naw nga di ma-explain. Na kay uyab. Aw, dili sa paginambog bay. Way kay uyab. Dili mo gnas mo bay dre. Bati ignang parehas ninyo. Matay gyud ni Mario. Imo man gipang bali imong gipang sulte. Mao gid. May pagmamauli ka oy. Puno-puno man nang nga sa problema. May pa. Nuwayon pa kayo, maot pa kay gnang. Hoy bay. Hoy bay. Binom to ko. Oh bay. Hoy. Aw bahala mo. Aw nagani mo agi babae dire ron. Aw ko bulahan. A few moments later. No. Sisay. Ang kauyab ni kuani. Lupa. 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 Ni sa kapoy. Pasa man kuya. Pasa man kuya. Hoy. Raul. Tama kuya! Hoy! Kuya! Hoy! Kuya! Asa ba ka? Hoy! Lupa. Hoy, lupa. Lupa. Ni sa lupa. Pasa man. Unta man Raul. What's up mga bay? Shoutout din mi sa auntie ni Bunoy nga si Rose Minyes niya. Shoutout mi ni Camille Mapa. Salamat kay sa support. Para mawa ang kalaay. Buntod ka bay!